Dalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among amahan, nga langit nga salamat kami kanimo. Ning panahon ug higayon nga gihatag kanamo. Kanang kami Ginoo ning video mo tan-aw nato sa atong YouTube channel Holy Poor Official ug kining atong lain nga account. Ang atong hisgutan dinhi ang topic larawan. Ang atong simbahang Katoliko nagtudlo nga kita magbaton og mga larawan sama sa Mahal nga Birhen Maria ug sa Ginoong Jesucristo aron ato siyang malantaw ingon nga visual aid katabang sa atong pagpananaw kay kanang larawan di man na Dios pero ang larawan nga mao si Kristo Dios kana ug ang mga larawan pagpaila pag distinguish na o pagpaila nga kining simbahan na tungod kay naay larawan nga gitawag na to ginahanglan atong respetuhon o respetuan ang atong kaigsunan nga di mga Katoliko moingon sila nga sala gining Katoliko tungod kay naa sa Biblia sa Exodo 23 nga 5 nga dili magbuhat ka og mga Dios nilarawan sa tao kagway sa tao o mudason sa sila nga idolatry guni kay nas Deuteronomio 4:16 ug 17 nga gidili ang pagbuhat og larawan mo ang Dios dili kabuhatan og larawan suma sa Isaias kapitulo 45:6 ug 7 unya ang mga larawan sa Salmo 115 unya 4:8 dili mahimo og dagway og larawan ang Dios. So dunay tiil kamot, dili makahikap, dili makasulti, ana ba? Dason sad siya das buhat 17:29. Dili mabuhatan ang Dios og larawan suma sa buhat 17:20. So babasa sa nato na naas buhat 17:29 mga kaigsunan. Unsa may gihisgutan din na maigsunan sa ilhang atake. Lagi yung 17:29 nga ug kay ang anak man kita sa Dios dili nato hunahunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan ug plata bato nga kinulit pinagi sa kahanas sa tao. So mao na mga kaigsunan yang ano man Katoliko nga magbaton man ini suma sa unang Korinto 6:9. So ato kaning tagsa-tagsaon ni tubag o paminaw ni ilang atake mga kaigsunan kay mura na magyud tinuod kay mabasa magyud nimo pero kitang Katoliko ana ato nang tubagon unya ikaw man 1 Korinto 6:9. So unsa may gisgutan ani mga kaigsunan matod nila nga ang Katoliko daw mo ay nakasupak ani nagyon din 9. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios ayaw kamo paglipalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o magsimbag mga Diyos o mga mananapaw o nakikilawas sa isig kalalaki o sa kababay mao kana ang ipasabot. So kana mao na ilang ipasangil sa Katoliko ug itambog mo sa impierno ni ana mga kaigsunan kay naay mabasa sa Biblia sa Pinadayag 21:8 nga ang maghimo nining mga dautan matambog sa impierno. So mana maigsoon ato ni nga naman ang mugtubag unsa magoy Dios ang Dios nagrepresentar sa dili tinuod nga Dios bakak sa unang Korinto 8:4 ug sa Isaias 44:17 ug naa sad sa 1 Hari 11:33 ug sa Isaias 46:1
ug sa Samuel 1 Samuel 5:7 ug buhat 7:43 ug buhat 14:12 ug buhat 19:20. Unsa may gipasabot niya na mga kaigsunan? Ang dili tinuod nga Dios. Kini mga larawan di man gina tinuod ka Dios, larawan man. Ang larawan niya na mo'y kinahanglan atong respetuon hasta ang mga larawan. Sa kaingon ko na laban daghanang mahitabo nga milagro sama sa Marcelino Panubino nga ang krusipik mitangtang dito sa krus ug may kaon og sahos bata. Maupod si San Francisco de Assisi diha pud sa kuan nakigistorya sa krusipik nga gibitay dihang Ginoo na gipanaog gud niya minaog sa dang maong imahin ug nakigduog niya katuog samtang sa nakatuog na mibalik ang Ginoo dito bitay. Doon na say mga gipabuhat sa Ginoo nga mga sagrado. Example, gipabuhat sa sagradong larawan as Exodo 18, Exodo 25, 18 ngadto 22. Unsa may gingon din ha nga adto ako maminaw o magtan-aw kaninyo kanakong musimba. Exodo 18, 25, 22 mga kaigsunan. So na adi ay ipabuhat ang Ginoo na puy gidili suma sa hisgutan nga anha ibutang sa altar sa Hebrehanon 9:5. Ya mingon sa asa may mabasa dihang nailarawan. So ang altar sa Katoliko na aginay larawan. Pag ila nga mao ni siya suma sa 2 Kronikas 3, 7 bersikulo 10. 2 Kronikas 3 Kapitulo 7, versikulo 7, 10. O kini gyud sa Ezekiel. Magsupod din na sa Ezekiel 18 niya. Ezekiel 41, 17 ngadto sa 19. Naggikan sa salog hangtod sa bungbong ana ay kinulit nga mga larawan. Unsa man na gitawag sa sagrado nga mga larawan mga kaigsunan. So mo na itong mabasa diha sa maog hapon nga libro sa Ezekiel 20 ngadto 41, 20 ngadto 23 mga kaigsunan. Og sa Kronikas 2 Kronikas 7, 15 ug 16 mga kaigsunan. So dinhi dunay gipasabot siya nga mga larawan. Ang Dios migamit og larawan pananglitan dito sa hitabo sa pagpamaak sa mga bitin dito sa Israel tungod kay ang mga tawo mutuo ni Moises pamaakon sila bitin mga matay sila ug dinha may sulti si Moises sa Ginoo nga mga matay man ang Ginoo ang pakagbitin magipabuhat og bitin si Moises ug ang tanang himpaakan mutan-aw dito unsa man gutoy naa ala nga mabitin man gibutak sa tukon murag kuros ba gibutang dito unsa may atong unsa man to nga ngano man unsa may naa ato nga ang tanang himpakag bitin mutan-aw man ato so naa ang gahom sa Ginoo gihapon niya ang malarawan nga iyang gipabuhat gawas sa gidili na unsa man ning gidili sa ako nang gibasa sama sa 1 Hari 11:33 ug Isaias 46:1 ug sa Samuel 5:7 buhat 19:24 kani sila gud gitawag na og ang gidili ang gitawag og Dios mga kaigsunan. Susunod na mga kaigsunan ang Dios migamit usab og larawan. Números 21 8-9 nya 1 Hari 2 Hari 18:4 ug unya simbolo sa bitin nga makita nimo mao ang gilansang dito sa kamingawan. Mabasa nimo sa Kaalam kapitulo 16 unya 6 ngadto 7 pero ang Kaalam 6:10 8 ngadto 10 naghisgot sab niana nga
ang tanang balaan butang kung gamiton sa pagkabalaan balaan mao sa nang ang larawan sa Katoliko. Dili niyo among-amungan o pasipad-an kay kini mga larawan na balaan man kini sila nga tawo. So ang balaan butang ang gilbalaanan diha ang gilarawanan mao ang balaan nga mabuha basa nato na diha sa sagradong dapit Leviticus 19:30 na sa 2 Kronika 3 kama 10, 2 Kronikas 3:10 ug sa Josue 7:6 ngadto sa unahan nga mihapa Josue atubangan sa mga larawan. So dinhi makita nimo nga ang larawan day naay pagrespeto. 2 Hari 23:15 ngadto sa 18 ug sa Salmo 74 bersikulo 4 ngadto sa 8 nga nag-ingon din na gipandugmok ninyo ang akong mga balaan nga mga larawan mga statue. Suko ang Ginoo niya na. So kining pag-ingon lang posisyon. Kining posisyon kay isahay posisyon ng mga balaan mga larawan sa mga Katoliko. Supak sila ni ini, niingon sila nga kanang posisyon diha sa mga Katoliko sayop na. Pero imong basahon ang ang prosesyon sa 2 Samuel 6:6 ngadto 7. Prosesyon man nya diha pud sa Josue 6:1 ngadto 7. Iprosesyon ang mga larawan didto unsang tong larawan sa kerubin, anghel. Mao sa ni Katoliko ang ipanggamit nila mga santos nga larawan. Balaan mga tao nga Diosnon, mga tao nga balaan. So mo na ito makita nga naa sa gidayon-dayan sumala sa kung giingon diyan na unsa may kapuslanan sa mga balaan nga mga butang. So mo tong ipisigutan ganiha sa Kaalam 6:10 nga mga butang balaan sa Exodo 35 bersikulo 31 kini siya puslanan tungod kay balaan man. Number 1 tubag na to nga ang larawan himuong dayan-dayan sa atong altar ug labi na diha sa templo para pag-ila nga kini iyas Ginoo nga simbahan. Salmo 144 bersikulo 12. Kaduha galamiton sa pagtudlo 2 Timoteo 2:15. Ikatulo nga pahinumduman pahinumdum nato sa Dios. So altar tong atong gisgutan ganiya nga naa sa altar Hebrewanon 9 bersikulo 5 ngadto 6. Ikapat kaning adyuda sa atong pagpamalandong sa atong pagpananaw tan-aw niya ng larawan suma sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8. So ikalima mga kaigsunan ang gitawag nato pagsunod sa panag-ingnan o imahin ni Santa Maria na mabasa sa Hebrewanon 13 bersikulo 7. Ikaw na mga igsoon mao ang pagpasinungog sa mga balaan. Sirak 44 bersikulo 1 ug 15. Sirak 34 unya 10 ug 15. So mao kini mga kaigsunan ang atong tubag sa mga pangutanang minugbo nga ato dayon nga tubag nga kinahanglan silong kita sa Iglesia Katolika kay dinhi ana ang kamaturan. Dili nato isagkway labi na mga larawan kay kini yung larawanan nato sa mga santos. Kita man sa kalibutan nagpuyo man sila sa santos ug kablaan. So ning hinaot ko nga inyo ning susihon labi na kamong dili fitful sa Katoliko o dili unsaon niyo pag-prove ni sa paila pagpakita nga tiyo og mga butangan. So hinaot la nga inyong sabtan atong eksplikasyon gamay alang sa paghisgot og larawan. Kaya salamat sa inyong pagsunod. Subscribe sa atong Holy Pour official